Unsa to'y tubag sa Salmo? Ang nahinomdo malangit. Ang nakalimot may impyerno. Bulahan sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Unyang pakanon sila sa kahoy sa kinabuhi, mamatay pa sila, di na. Kana bang kahoy sa kinabuhi, ug mo na imong kanon, ang bunga na, mamatay pa ka, dili na. Kusga ko na yung tubag. Ganahan mo mukaon anang kahoya. Unsa mo mong di man mo mutingog. Unsa man yung gusto nga mga matay gid mo. Kahoy sa kinabuhi ang ipakaon, basta ang kondisyon mudaog ta. Unsa man ang kuntisa, unsa man na siyang duaa nga mudaog ta, surprise, loto, asa na, mismis, unsa man ang duaa nga mudaog ta, unsa may gisgutan nga sila nga mudaog, unsa man ang klasiyas kadaugan, batok sa COVID, wa naman, pildi naman ta. Na, mga naong lang ninyo, wa na eh. Wa na'y kapuslanan, patay na ron ang nanindag mga lipstick, na mga make-up. Ang nahibili na laro, kana lang para kiss-kiss kilay. Maun lang tayo marang-marang. Kana mga color-colors buhok, madadapan na ron siya. Pero ang mga lipstick, wawa na. Isa pa may kapuslanan. Oo, mga naong ninyo, pulos-pulos na lang kita parehag naong. Alingian na imong tupad, pareha lagi mong naong. Wanay kalainan na, gamay lang yung diferensya. Nga naman, tungod na sa COVID, pildi man ta, napildi man ta sa COVID. Pero unsa man din kaning daogang, unsa may daoganan ani. Si San Pablo naghisgot sad nga, ako ni apil kog lumba, og nagtan-aw ra gyud ko sa finish line. Niya sabihan, mga pila na lang kaadlaw sa dili pa siya putlan siyang liog dito sa prisuhan sa Roma, misuwat dayon siya ni Timoteo man siguro to, ingon na siya, hapit na nako maangkon ang purong-purong sa kadaugan, kay malampuson ko sa akong pagduwa, I fought a good fight, maayo na kong pagkaaway, munang mudaog jud ko karon. Unsa man ang iyang kadaugan, nagisgutan? Kaluwasan. Ang pagkaputol siyang liog. Mao na siya kadaugan. Putlan na naman sa iyang liog. Matod paniyad kani daog na jud karon ani. Ikaw karon, og putlan kag liog sa imong bana, ikaw asawa. Unsa may tawag nimo na, dimalas o kadaugan? Unsa na, dimalas na o kadaugan? Ambot lang nimo. Pero si San Pablo may pasultihon, kadaugan tong pagputol siyang liog. Si San Lorenzo Ruiz dito sa Japan, sa dihang sige na silang tuslo na tuntuang lapok no na to'y final nilang patay human sa grabe kayong torture. Ang iya gapong gisulti, kung tagaan kung 1,000 ka kanabuhi, ako ra gyapong i-offer sa Ginoo niining pagiha, kay para niya mauni ang kinadak-ang kadaugan sa akong kinabuhi. Sa ato pa day ang kadaugan day mga igsoon nagihislutan kanang maliwata sa anak sa Birhen sa Rigla. Kinsa may anak ani niya? Si Jesus. Unsa may nahitabo ni Jesus? Gipatay. Nya kinsa ganitong mamatay uban ni Jesus, maoy mudaog. Ana. Nya karon kung naa kay bana nga nangabit, nya muuli las inyo aron kulatahon ka. Unsa man, buwagan o pakamatyan? Gitubag. Kamu ba nangiaron dinhi kasagaran ninyo mga babae man gyud, tanaw nako ninyo mga asawa man sa kadaghanan, kay mga ko ano man kay mo mga naon. Ilhan man na nimo naon sa ninyo og sa dalaga.
tanawang naong sa madre o nga dalaga gyud. Nya wa gyud hikapis pare. Tanawa. Tanawa mga naong nila, di ba? Ano ba yung madre din yun? Naibasa doon, nga yung madre. So, sige, og naakay kuan, naakay bana, musuyo pag yun, mga bit pa, manugal pag yun, nya maulis inyo, pabikil gamay, kulatahon dahil ka, ang saman, buwagan o pakamatyan. Og imong buwagan, pildi ka, pildi. Loser, you are a loser. Pero og imo ganin ang pakamatyan, gusto jud kang magpakamatay sa iyang mga kamot, aka na winner ka. Og mauna nagitawag ning ato mahal nga berhen og berhen sa Rigla. Nga naman siya ra gyud mo ay nakahimo og greatest role. Rigla, di ba? Reglamento man na role. Ang sa yung sabutan ng Rigla kanang binuwa. Rigla sa una mora ba na ako una katong gamay pa ko badadon man kong mama dinhi ano linya amutasan niya tumo linya nga adtong niya atong saka atong hagdanan nga mohika pa ng berhen ba adto tas berhen sa Rigla nya kay ako mga iyaan mga babae man nga kadaghanan nya yung sa asa maron si kuan di ay nga wa malagi gawas-gawas ada girigla mo na kung tan-aw diri sing tan-aw girigla sa tingali ni berhen na tingali oy nasayra na ko pagkadako-dako nako ang Rigla di ay kay reglamento mo din na rule mo din na siya rule ba yaon sa may rules kinabuhi nato na purtig yung minduta niingon si Kristo ang mamatay uban kanako mabanhaw sad uban kanako man ay greatest rule nya ang mahal na birhen kay nagpakamatay man kuyog ni Kristo nahimo sa siyang rayna sa langit o sa yuta. Diyon sa niya pagpakamatay, kuyog ni Kristo, na ay mga 13 ka gibuhat si Maria, aron mamatay siya kuyog ni Kristo, na mausan na atong buhaton, para nako mausan ni ang nindot nga role. Ana, unsa may unang nga role, sige. Naman ito daling gibasa first reading, nawa naman. So, ang una nga rule, unsa man, higugmaon ang Ginoo labaw sa tanan. Matud pa sa atong unang pagbasa, sulat ni San Juan, ningon diri ang Ginoo kay first part man ni sa Book of Revelation, ingon siya nga buutan man ka kusog man kay kang muantos naglikay man gyud ka sa mga dautan iyang giingan ang taga Efeso ba simbahan man to sa Efeso ang ako lang yung ikasaway nimo ningon ang Ginoo unsa may ikasaway niya naminaw mo sa katong first reading iya man itong gidayeg nga, buutan kay ka, daghan kay kag nabuhat, nya muantos jud ka, hastagan ni ang mga propeta, nga mga mini nga propeta, imong gipang higinglan. Nya, antos jud ka, wa jud ka mo atras, pero doon ako'y ikasaway nimo. Unsa may ikasaway sa Ginoo para sa taga-Efeso? Unsa to? Di asa kong luyo ay nangudigo na. Klaro kay ni pag estudyante ani, yawanon kanistanan. Nangudigo. Bitaw ay niingon ng Ginoo, wa naman ko nimo higugmaa sama sa una. Kana bang unsa man gitinuod nga gugmaon ta para sa Ginoo, kana gyung higugmaon gud siya labaw sa tanan. Labaw sa imong bana, labaw sa imong inahan o amahan, labaw sa imong mga anak, labaw sa imong kabtangan, labaw pagani sa imong kaugalingon. Muna si Jesus iya ginang gi-emphasize, the greatest love or the greatest commandment, the greatest rule is love God with all your heart, with all your soul, with all your strength, with all your something sunod ato?
with all your mind, with all your mind. Ana. And then love your fellow men as yourself. So ang pinakauna gid ay higugmao nato ang Ginoo labaw pas atong mga gimahal sa kinabuhi. Karon kinsa may mas gihigugma nimo, ikaw bana nga niaron dinhi, kinsa may mas gihigugma nimo sa imong kinabuhi, si Kristo o ang imong asawa? Tubag mga bana. Way bana dinhi? Naot untag mga matay inyong asawa. Wa may mutingog. Sige bitaw, ayan lang magtingog kay layo sa kayo mo diha. Tubagan lang sa imong kasing-kasing. Kung ang imo ganang gihigugma ang imong asawa labaw kay sa Ginoo, unya magsige kag ampos Ginoo nga ginuin tawo ng akong asawa, di lang gid unta masakit og COVID, ginuin tawo ng akong asawa, di lang gid unta intawon siya unsa pa mamatay, di lang unta siya makanser, di lang unta siya mo na imong giampo. Pikatan kas Ginoo. Ingon kas Ginoo, gilhigugma naman una nimo labaw panako. Unsa may angay nimong iampo, mamatay na untang kong asawa, Lord. Adiga po na mao kay nganong imo masang iampo nga mamatay siya. Unsa man day angay ang nimong iampo? Nga Lord, mahigugma unta ko nimo bisan pa og awayon ko sa akong asawa. Nga ikaw giduntay akong sundon, Lord, dili ang akong asawa nga mura nagyugyawa og naong. Kay kung mo akong sundo ng akong asawa, murag mutakli jud ko ngadto sa silingan. Kay di na madaha ang among panimalay, mura nag-impierno. Ang bakba sa akong asawa, mura nagmasinggan, sige yaw-yaw, na pay iyang naong, mura nagyawa, ang iyang baho, luod na kayo, Lord. Di na ko ganahan, muhigda tupad niya, pero kay imo mang pagbuot nga mahimo na nakong asawa ng animal dako. Magpakamatay ko alam kanimo. Adto din kasi mga asawa, gakos din ka ng animal. Patay daw ka. Pero namatay ka tungod kay imong gisunod ang Ginoo. Sakto ba dili? Makasa ka dili? Di ka kasa. Nya kay wa magkasa, adto din ka sa langit. Nya kamo mga asawa, kung ang imong bana di kas iyang kabit, magpatupad mo higda. Kung gihigugma nimo ang imong bana labaw sa Ginoo, adi gyud kapatupad og higda. Luod naman kay nagnaw. Pero kay mihigugma man kas Ginoo labaw pas imong bana, moingon dayon ka, maging sino ka man, mamahalin kita. Ano ka? Topalas pultahan, imo nang gisugat alas 3 ka adlawon. Nya with all your smile, no? Nya mingon din ka, uy, gusto mo dong, mingaw na biya ko mingaw. Ay, ingon din mo ba na, luod yan imong naong animala kay? Ay, basta di ka naskabit, luod mo kayo nagnaong kuno ang asawa. Ako kasuwaya na, o man ko asawa, pero usahay, ang madre mo, luod sa dosahay. Labi nagmindot kayo ang sekretary. Di ay mga sister, sorry ha, kanang joke naman ng ako, good. Ato lang ko alam ba. Ano yung sugat ni mo dito, ingnon ka, luod ba ni mo gnaw mo, dili na makadot di mo, nga naman, kay sige man kagamit sa pulong sa Ginoo nga maging sino ka man, for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Mo naman imong gamiton. Nya, makadot pa na nimo. Di na. Kanang adto siya magpuyo siyang kabit, tagutlo ka tuig, nya mauli ila sa inyong mga usak semana, nya mabalik na sa kabit. Iko na nimo. Bisan gani ang 1 minute nga makakita kaniya, malipay na ka. Mura mo nag-equivalent to 1 year. Nga naman, tungod kay ang gugma mas Ginoo na sa imong kasing-kasing, di man ang gugma ng yawanon mong bana. Dili day pwede higugmaon ng yawa. Pwede dili. O ito bagoy. Pwede higugmaon o dili.
Pwede. Gisugo sa na ni Kristo, love your enemies. Kaysa mo datong enemy din sa kalibutan, matod pa ni San Juan, ang atong kaaway, mao ang yawa. Si San Pedro sad sa iyang sulat, niingon sad siya, wa ko kibaw kung sa to, kasi mga CFD nyo din murag 1 Peter chapter 5, isa sukli ang inyong kaaway nga mao ang yawa, liguna ang inyong pagtuo. Pero unsay sulti ni Kristo? Love your enemies. Muna ang yawa, free kay na muadto sa langit. Yawa ba? Magadtuan din na siya sa langit. Mag-coffee man na sila si Jesus. Isa, musta man ka dito, Satanas? Isa, naidaghan dito sa berhin sa riglaron, ng nimba. Isa niya, diboto kayo sila, no? Ingan isa, pila ra kakabuk to nituo nimo. Isa na naman, sa lain mo ito ilang gisimba dito, sige magpangayong kwarta. Isa, paita di ay no, nga katong gamisa na nga pare, isa na, typing naman sa gidawat ato. Isa, siya ro, hasta mga lay minister, isa, lay minister snacks naman sa giapas ato. Nahibawa siya, isa, katuloy mga dibotos, linyag itong taas kayo, linyag taas, isa, magpa-picture naman ito pa doon siya, no? Sakpan lagi, pero may masakpa siya, ambot lang. Muna, si Kristo, gigamit niya ang dogma. Ngano man, love conquers all. Love conquers enemies. Daghan nato nahimong buta matud pas introduction. Nahimutang buta kay wa ta makakita sa panginahanglan sa atong isig katawo. Aran-aran ni si buta din is gospel kay tinuod man gid siyang buta. Ang kuyaw kanang magsiga imong mata pero di ka kakita sa imong nakita sa iyang kamatuoran. Lingi ako ng inyong tupad. Tupad din ba? Sige. 1, 2, 3. Lingi. Okay, pag tinanaway mo, tinanaway. Ang mulingi, Diyos nun. Ang di mulingi, yawanon. Sige. Lingi. Lingi. Unsay imong nakita, anang tupad di mo? Nakita nimo ang Ginoo. Kung makita nimo ang Ginoo sa iyang naong, dili ka buta, kay kitang tanan image and likeness of God. O di gid ni mapapas ang atong pagka-image and likeness of God bisag maimpirno pa ta, bisag magsuyot pa na, bisag magdrugas pa na, bisag mangabit pa na, bisag pagmupatay na nimo, nagpabilin ang iyang pagka-image and likeness of God. Yakin sa tong dili buta, mo'y makakita anang naunga nga image and likeness of God. Kung ang imong image sa berhin sa rigla sa inyong balay, gilawa-lawa na, pagtanaw nimo, nga nakaila ka na berhin sa rigla ni nga imahin, nga gilawa-lawa, unsa imong buhaton? Ha? Imong ilabay? Imong trapuhan. Imong limpyuhan. Karon kaya nakita nimo sa imong bana, siga na mag-igbata ni kagot na mangipon, kay purti na mangmusuyod. Unsa may imong buhaton ng image and likeness of God, ang image of God nagsiga na mangmata. Imo siyang tambalan. Unsaon pagtambal? Kuyogig suyod. Aron duha na mo nga magsiga ang mata. Dili ay pasudla siya sa imong kasing-kasing, kaya ang imong bana nagmantinil na lang yung tawag syabo, kay kada niya kablit nimo, imo na malang iwakli. Nagmantinil na lang siya syabo, kay kada niya gakos nimo, imo namang itukmod. Niya pakapinan pag yung word, pagkawa ni mo'y ayo, pagkawa ni mo'y kapuslanan. Karon kay nakamat mo naman ka, iguli nimo, bisag sigag mata, gaksa. Bisag mangawat panas imong kwarta, pakawata lang, hangtod inyong balay wa nagibutang, o humanyag baligya sa tanan ninyong kabtangan, wa na sad kay kwarta sa inyong mga alahas gibaligya na, daksa dahil siya uwing na salamat kayo. Ni mangutana din siya nimo ngano man, yun siya natuma na gyud ang katapusang sugo sa Ginoo
para makaadto taglangit. Sa unsa man aday ang katapusang rule o reglamento, nag-ingon ang Ginoo, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan ug ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Lingi ang atong balaydong sa nga naman sa wa na ginahibilin na baligya ang tanan sa ako ra ba ni baligya ato sa you are the agent of God. Nya ikaw dai asa man ka sa hapit na kumatay sa konsumisyon. Ha? Ada din ka. Hindi ka matay nimo, adit sa din kas langit. Na naman, wa naman ka ma-attach sa mga butang sa kalibutan, wa sa ka ma-attach sa imong bana, na-attach na ka sa reglamentos Ginoo nga nag-ingon, biyai ang tanan tungod og alang kanako. Nindog na ta.